tanong lang, sino po ang gumawa ng Bible? So kinsa kuno ang naghimo sa Bible? Actually, igsuon, ang word nga Bible, dili nimo makaplagan sa kapitulo, bersikulo sa Bibliya. Kita na ang nagngalan nini, kaya ang word nga Bible, gikan sa Greek word nga Biblus. Unya, kung imong tan-awon, mga scriptures ni sila igsuon. Unya, kung mayong ka nga kinsay nagbuhat nini, dili tao ang nagbuhat nini, natuga lang sa tao. Kung atong tan-aw na ikadaong Timoteo, kapitulo 3, bersikulo 16, adunay gipahayag ang Bibliya dinhi. 2 Timothy chapter 3, verse 16, nagingon siya, ang tibuok nga kasulatan, gituga sa Dios, ug may kapuslanan anas pagtudlo, pagbadlong, pagsaway sa pagkamatarong o niya aron ang tao mamahingpit, masinangkapan sa mayong butang. So kibali ang Bibliya gituga sa Dios ngadto sa tao. Now karon sa kana nga punto igsuon, ang nagsulat or nag-impress igsuon dili kita kundili ang Holy Spirit mao ang naghimo nga marealisar nin tanan, dili ideya ni sa tao kundili ideya kini sa gitawag natog Holy Spirit. Adunay giingon nini sa balaang kasulatan igsuon sa gitawag natog 2 Peter chapter 1 verse 20, kinahanglan inyong mahibuloan kini una sa tanan nga walay propesiya nga sa kasulatan nga arang kahimuan sa kinaugalingon nga pagpanabot. No? Tungod kay wala may propesiya nga gitawag natong miabot nga pinaagi sa kinabubuton sa tao, hinunua minanduan sa espiritu na nagpanulti ang balaang tao sa Dios. Unsa ang mga balaang tao gimanduan sa balaang espiritu. Muning kining Bibliya namugna, no? Adunay mga more or less 40 ka mga authors o adunay 66 ka mga libro, unya pinaagi sa pagtigom sa balaang espiritu. So namugna og natigom ni siya, no? Sumla sa atong makita dinhi sa Isaias kapitulo 34 sa iyang bersikulo 16. Mao ni gingon dinhi sa Isaias 34 bersikulo 16. Mato pa niya, susihan ninyo gikan sa basahon sa kay Niyoba og basaha, walay mausa nga mawala, walay makulangan sa iyang kauban, kay ang akong balaan espiritu kini ang nagsugo sa pagtigom kaniya. So ang Holy Spirit mao ang nagtigom niya na igsoon. Okay?